Tungod sa selos, 33 anyos nga lalaki patay human bunali og bara di kabra sa ulo sa live-in partner sa gikatex nini. Si Luan Mirondina sa report. Nakabsan gayud sa kinabuhi si Rogelio Fernandez Jr., 33 anyos, mulupyo sa Basdako, Barangay San Vicente, Olango Island. Kini human mahiagom og samad sa ulo, human bunali og bara di kabra sa suspitsadong si Hikami Hudaya, 34 anyos, usa ka mananagat. Mato ni Police Captain Genesis Aniversario, hepe sa Police Station 1, nagduda ang suspitsado nga may relasyon ang iyang kapuyo ug ang biktimang si Rogelio. Gikatahong mitex ang biktima sa live-in partner sa suspect kay tupihan niya ang anak ni ini nga libre. Apan ang suspitsado na diay ang mi-reply sa text message sa biktima ug mao'y nakigtagbo didto sa sitio Pagutlan alas 8 kagabi niadtong Domingo, dala na ang bara di kabra. Iyan ang itago daan kay pag makita niya nga moabot, ma-confirm ang iyang una-una nga nagis may relasyon murag mo tong gawas ma'am sa aniyang kalagot ma'am ba. Okay. Which is nakita magyud niadto magyud sa place nga nagsabot sila mag-meet sa iyang kapuyo, pero siya na to nag-text ma'am. Human sa hitabo, daling miikyas ang suspitsado, luwan sa usa ka motor bangka paingon sa mainland Lapu-Lapu City. Sa wala pa ang hitabo, may naagi sa dapit ug nakamatikod nga nagkalalis pa ang biktima ug ang suspitsado. Naay murag naglalis ang iyang sulti pero wa gid siya nakita nga nag-away sila, nagkampong kay ilakaw naman dahil siya ma'am, ipaslaytan niya daw. Ya, pag nakaduog siya sulti ayaw ilabot diri kaya amuara ning away. Oto ni awa na po siya nagsunang naay siya tabang sa mga katawan nga duol dito. Pinaagi sa Abag sa Liloan Police Station, nasubay ang nahimutangan sa suspitsado kinsa gikatahong mitago sa panimay sa iya mga kabanay sa Liloan ug ilang naaresto kaganihang buntag. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisda.